Dok, unsa man jud ni akong sakit? Dili man jud ako kapugngan nga magsigi kog panghingog mo. Unya ra bagyod, dili ra bagyod nako tuyoon nga akong matilawan. Mahibaw-an nimo imong sakit pinaagi sa kugmo. Kung tamis gani si imong tilaw, pasabot ana diabetic. Kung aslom, hyperacidic. Kung pait, sakit sa atay. Pero kung imong tilawan, naa kay sakit sa pangutok. Ay! Doktor, kumusta na akong sakit, ha? Ay, kagawal-gulihan ka, ay makapahuway ka na. Dok, makapahuway na ko? Oo, makapahuway ka na sa kalinaw. Ay! Pads! Akong iprinda ang akong cellphone ni mo, be. 1K na bitaw ni. Na, unsa man na mads nga wa man koy 1K dire. Aw, bisag 500 na good, Pads. What? Kaya riyo na magod ko sa akong giutangan, God. May na lang, maunahan to na akong 500. Ay wa lagi koy kwarta dire mads. Sige na, good, Pads. Kay kinanglanon kayo na akong kwarta. Ngano mamugos man ka mads? Ayaw ka suko, Pads. Og ingnon gani kang way kwarta ay pamugos. Paghilam niya, Pads, oy. Wala ba ko'y reklamo ni mo atong time? Nga namugos ka makaskor na ako. Ay!